Nadakpan ang 131 ka mga langyaw ug Filipino national nga nalambigit sa illegal casino gaming atol sa hiniusang operasyon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ug Criminal Investigation and Detection Group sa usa ka scam hub sa 21st floor sa RCBC Plaza, Makati City niadtong Marso 19, 2025. Subay sa report, 96 niini mga langyaw sama sa Chinese, Japanese, Taiwanese, Vietnamese, Mongolian, Brazilian ug Malaysian. Nadugay nang nagtrabaho sa Flying Futures Incorporated nga usa ka software development company nga nadiskubrehan nagahimo og illegal POGO Operations. Narecover sa hub ang mga computer nga nagpadagan sa K8 nga usa ka gidili nga gaming app sa daghang mga nasod lakip ang Pilipinas. Subay sa mando sa Pangulo sa nasod, pinaagi sa Executive Order No. 47 nga iban ang tanang operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operators ug Internet Gaming Licenses. Mas gipakusgan sa nasudnong kapulisan ang nationwide crackdown batok sa economic sabotage ug illegal human trafficking sa POGO. Kasong paglapas sa Republic Act 9208 kun Anti-Trafficking in Persons Act, Presidential Decree 1502 kun Illegal Gambling ug Republic Act 10175 kun Cybercrime Prevention Act ang atubangon sa mga dinakpan. Diay sa Libong, Newsline Philippines, stay safe.